Good morning. Ingat sa farm sa akong amigo. Batong ni string beans. Sige na sa harvest. Ubay-ubay bunga bago ra ning harvestan. Kita gid na kogi kay maka-harvest kita. Mo ni karon. Kini lang manan mo batong, kinahanglan na pagpuhunan pagsugod kay magpalit kag harog. Magharog ka, mag strings. Ini dagko kang punuan sa harog oh. Kaya dili nim harogan, dili nim mamunga. So mo ni disadvantage po ani magsugod kinahanglan pilihan kita. Pero dali ra harvest. Mga sa kabuuan ng bunga mga 45 days na siguro na harvest na ka. Siguro dali ra pud siya mahuman. Lugnas naman po siya. Duha ka pin siguro, tulo. Lugnas na, tanom na sa kagbalik. So mo ni ang kinabuhi sa umahan. So kita nga mga farmers, kita magpili. Uy, harvest na! Oh, bitaw. So amigo na harvest na. Hindi ko siguro ka adto.